Then this time ato ang palapdan ang unsa ang retirement. Mm-hmm. So unsa ang retirement? Ang retirement it's either pension siya or lump sum, depende sa pila ka bulan nga imong nabayad nga iamong ihatag sa isa ka member sa SSS kung naabot na siya og 68 ang edad ug nakaabot na siya sa 120 ka bulan nga pag-contribute. Mm-hmm. So duha gid siya no partner gid nga mag-uban. Dapat 60 na ang edad, at least 60 na imong edad, o nakaabot na ka sa minimum 120 ka bulan nga pag-contribute. So what if wala pa kay 60? Dayon human nakompleto na nimo. Maka-retire ba ka? Dili pwede kay kinahanglan 60 gyud imong edad. Pero what if 60 na ka? Pagkahuman wa pa nimo na kompleto, pwede ba ka mo-retire? Pwede, pero lamsam lang ang imuhang madawat. Dili ka pwede mag-pension. Oo. Pero, pwede gyapon nyo mo siya ipadayon o bayad, imuhang contribution, until maabot ka o 120 para pwede na ka makapension. Labi na gato medyo bata-bata pa, and gamay na lang mugkulang, ipadayon na lang kay sayang kayo ang atoang pension, no? Kung wala tay kung sayang kayong pension kung dili ta magpadayon og bayad sa tong contribution. So ipadayon na lang mientras kaya pa. Pero kung apiki na gyud, katulam sam atong pwede ma-offer. So dili gyud siya og maglamsam ma'am Lay, magdepende gyapon og pila ka month ang ilang contribution. Mm, yes, magdepende sa ilang nabayad sa SSS. Dayon atong aktual nila nga nabayad plus interest ang ihatag sa SSSO. Dili ko kahatag og exact amount kay kanaano man siya, depende man sa inyong contribution. Oo. Dayon, pero sa pension ang minimum nato karon is 2,200 nga pension. Ang ga-contribute na siya sa minimum pod nga rate. Yes, oo. So kung ga-minimum ra jud ka tapos minimum ra pod ka nga 120 ka bulan nga pag-contribute, so most probably dito ra pod jud ka sa minimum. Pero kanang 120 nga pagbayad na to sa ito ang retirement, dili na siya pasabot nga, ay, nabot na na akong 120. Maura ni siya ang kinahanglanon. Pwede pagid mo more than ta kay atong basihan sa retirement, magdepende man po sa ito ang amount o sa kadugay o sa kadaghan sa atong ginabayad sa SSS. So, wala siya ga-limit o hamutaman, muhatag o contribution, no? O maabot kag 120, yes. Pwede rin mo pa, depende ikaw rin mong giyapoy mo harvest sa katapusan ng mo grow mo paan ka. Kaya ang lamsam, one-time raman siya. One-time na siya. So, mas mayo yun ang monthly pension. Oo. Tapos ma'am, additional din ako, na yung mga tana kung pila ang ato ang madawat nga pension. Sample, karon gusto ka magpa-compute niya, bata pa ka. Ang among mahatag na computation based regyo sa na-post ninyo nga contribution. Then if ever di na naning mudungagan, more na yung makompute sa SSS. Kaya kung mudungag pa taog bayad, ma-change naman po ng computation. Munang na yung mga kanang mga tana, mga bata-bata pa bitaw, nga kanang siyempre maniguro sila, pila ka akong ma-pension yun na ni. Wala mo di dyan ko katag o fix nga amount. Kaya pwede manggunta nga magbago-bago. Example, karong bulan na, wala ka ning bayad. Sunod bulan, yung bayad na po ka, then dako imong amount. And daghan mo kung mahitabo sa 10 years. So pwede tang magamay, pwede tang madako. So mo nang, isod kayo i-compute, yun. So depende siya sa imong contribution. Yes, magdepende yun siya sa atong contribution. Saan mag-file sa retirement? So mag-file ta sa retirement online, pero na yung mga cases nga dili siya pwede sa online, pero online na gyud ta akadag majority sa tong mga retirement nga gina-process online na gyud siya sa website sa SSS. Kinsay dili qualified sa mga mo file og retirement pinaagi sa SSS website. Aha. So katong mga dili pwede nga mag online sa SSS, katuto silang mga underground or surface mine workers kanang nagtrabaho sa minahan. So ngano dili ni sila pwede mag online kay kinahanglan magud og mga additional documents like kanang job kanang bitong job description. Kay kinahanglan man na siya nga at least 5 years ka nga nagtrabaho sa minahan para pwede ka makaretire at the age of 50 imong edad. Pwede ka. Oo, sila kay hazardous man nila ang trabaho. Or kaning racehorse jockeys, kanabi tong mga kanabi tong sa mga wa magud puta diri sa to, ano kanang sa karera o kanang yan na.
So, kana sila. Then, kana pong naa kay mga anak na below 21. Mm-hmm. So, pag butantag ni retire kag 60, na naa pa kay sudyante, na pa kay 18 years old na bilin, dili ka pwede mag-online. Manual ka mag-submit kay mga big additional nga mga requirements like marriage contract o birth certificate sa anak nga katong minor ana. Dayon kato pong mga member pud nga incapacitated or kana bitong under guardianship. Unsa ni siya? Kana bitaw mga bedridden, tantag bedridden ka mga tigulang na tas gusto mag-file retirement then mag-open maguna sila og bank account dito sa bangko. So kung di sila ka-open, kanang kay di man sila kalakaw, so mo na dili sila pwede nga i-online. Manual ang ilang pag-submit kay ang guardian man nila ang mag-apply para sa ilaha. Ay, okay. Dayon katupong na yung mga loan, mga except sa salary loan, no? Kanang katong loan ng mga kaning housing loan, ata educational loan, stock investment loan, dili siya pwede nga online ka. So dito ka sa over the counter ka kani magung online dali ra magud kayo murag pila lang ni ka click click ana no so mo nang kung medyo complicated ang case ay hapatang over the counter atong pag file. Ah, okay, pero katong wala na yung mga sabid pwede na ka mag online. Yes. O sa mga panginahanglan noon for online filing. So, para maka-online ta, Rick, para before ta maka-file og retirement nato sa online, dapat na kay account sa SSS, no? Kung dili pud ka kabalo or maglisod ka mo, assessment jud pud bi sa inyo, ha, no? Kung naglisod ta. And dapat na gyud tay bank account. Kay dito man mo i-deposit ang imuhang pension or imong lump sum sa imuhang bangko. So, kung wala kay bank account, syempre, asa man mo ihulog. So, required na siya nga dapat na kay bank account. Ma'am, if ever nga gusto siya mag-online filing siya, kay gusto siya mag-ATM, ATM na siya, niya wala siya existing nga gikubtan nga ATM, wala siya bank account, tama mo yung mahatag nga pamaagi para makapasayon siya kuha o ATM. Yes, actually, kanang, kung mag-utanat ang mga requirements, na may ginahatag nga katong letter of introduction, letter of authority, either ana dito sa bangko muhatag big form para ang imong maintaining 100 ra man tingali na basta yun ana no then dili ka kana bitaw i-maminusan sa imong kung less than ka sa iyang kana outstanding balance. Oo ana murag maintaining balance so na may form so mo advice pud ko no kay usahay magud kini excited kita mo retire mo adto na sa bangko mag-open na tag ATM magdala ta ATM. Pero dili na siya mao. Mato sa dito sa SSS, kay kami muhatag ni mo og form para makaadto ka sa bangko. Kay para ka tong imuhang ATM, pwede to siya gamitin as pension. Kay dili magutan ang ATM, pwede pang SSS. Ano siya, no? Okay. So, dapat mananghid. Kung napon mo'y karaan nga bank account, mananghid sa gidbudaan sa inyong bangko kung pwede ba to gamitin para pension sa SSS. So, ano siya? Bisan pag naka-existing nga ATM, imo na gyapon siyang ipakita sa SSS kung yes, pwede ba siya kay na. Tapos i-report sa bangko, mangutana sa bangko kung pwede ba ni siya gamiton. Dili day automatic na lang ninyo isulod og na sila existing dili na ATM. Dili siya pwede kay na yung mga instances ngayon ana nga gagamit sila og ilahang single savings nga personal, dili SSS. Kung ma-cut off bitaw or kanang sulhulugan nila og lain, then i-cut. So mura ba ano ang bangko ana, dili sila. Muna yung patakaran po sa bangko nga dapat separate good ang pension sa SS. So, how to apply online? So, nila so dali na kayo ang pag-apply online. No? Muat lang ta sa website sa SSS. Pag-login ninyo dito, makita din ninyo itong benefits. Pag-click ninyo sa benefits, na din dito apply for retirement. So, i-click itong apply for retirement. Kung man na, question and answer na dayo na, pungutanon ka dito, mine worker ba ka? Na ba kay anak below 21? O gusto ba ka makadawat sa imong 18 months nga pension advance? So, kana di ako din na i-clarify no, kanang ato ang 18 months nga pension, dili na siya bonus, no? It's more like, kanang lump sum, it's more like gi-advance sa SSS sa imuha ang imuang pension for 18 months. So, mag-pension ka sa on the 19th month, which is 1.5 years. So, magulat ka. Kaya gikuha man yung mubulto ang imuhang retirement. Pero, kung dili ka ganan mag-advance ng 18 months, pwede man po nga diretso pension na amantaan ang option. So,
Pwede po ka mag-direct pension na lang kay para ano. Nya, kato pag tubagi mo sa mga questions, submit ng dayon, then magawas dito pila imuhang estimate ng monthly pension, ang computation sa monthly pension, then submit lang, then mo na. Hulat na lang dayon kang makredit sa bangko imuhang pension or imuhang lump sum. So pag mabutang na nimo na ma-click na nimo ana, pila ka adlaw ang imuhang pension madawat? Mm-mm. So usually ang atong processing kay Cagayan man na siya no, kanang tanang mga papel nato nga gi-submit diri sa Oroqueta or bisag asa nga SSS, ifo nami kanang processing center. Diri sa ato sa Misamis, Occidental ug Oriental, ang ato ang processing center ang Cagayan. So mupila na dayon na dito sa Cagayan nga processing center. So pero paspas naman pod, more or less siguro dugay na ang 1 month nga madawat nimo ang imuhang nga ma-withdraw na gid nimo. So dugay na nang 1 month sa ato ang processing. Ah, okay. Siya. So dali ra gid siya. Dali ra gid siya. Pero mag-manual ka. Masayon ang online or ang manual? Masayon ang online kay nang pag-abot dito magud sa processing, igo na lang na niya i-check sakto ba imong pangalan, sakto ba imong kato mga answers, then submit na lang na sila, mas paspas siya. Kumpara ni mo kung manual kay isa-isahon pa mga spelling, kanang i-check yun tanan mong good siya. So, then ang papel ni mo, ibiyahi pa na padulog Cagayan. So, medyo it will take time yun siya kung ano. Kumpara sa online. Yes. Mas dali yun ang online. Para sa mga employer, how to certify retirement claim application of separated employees? So, kanang mga mo-retire nga empleyado naanay notice sa online, kung online ta mag-file, naay notice nga madawat ang imong employer nga nag-retire na ni ilang empleyado. I-approve to siya sa imong employer. So kung dili i-approve sa imong employer, dili ma-process imong retirement. Pero kung i-approve, ma-process siya. So nganong kinahanglan man nga i-approve sa atong employer? Kay syempre na may ubang mga empleyado nga dili mananghid silang employer ba nga mo-retire na siya, ano, no? So matingala ang employer. So muunang kinahanglan yun na ay approval gikan sa employer nga imuhang na asa ka o under. Then ang employer pod automatic pag file ni mo og retirement, naa siya'y madawat nga notice sa online na pod na siya. I-click lang to niya katong link, dayon i-approve lang niya. Dali ra gyud siya actually. Oo, i-approve lang niya din. Actually within 5 days ang approval. Kung dili gali ma-approve sa employer ang imuhang retirement, mura siyang ma-forfeit, no? So mag-reapply na pud ka. So dapat ingnan jud mo imong employer nga naa kay pending nga retirement. Lagi coordination, no? Yes, sa SSS, sa employer nimo ug sa ikaw. Oo, dapat ana jud kabalo gyud ang employer para mo success ang imuhang gi-apply nga retirement. Mm-hmm. Unsa yung mga guidelines ma'am para sa online certification of employers? Uh-huh. So para aning ato mga employer, dapat naatay registered po ta sa SSS website, no? And then dapat ang mo-certify sa imuhang retirement is katong pinaka last nimo nga employer. Ano to? So, butang ta lang, duha ka buhok imong employer, butang tag teacher ka sa, butang tag katrabaho ka sa private. Dahil yun, pagkagabi kay teacher po ka, nag-sideline ka teaching, no? So, puli-puli mo na dito ang imuhang employer good. So, kung sa itong pinakalas nga naan dito sa mong record, muto siya automatic ang mo connect dito sa imuhang, sa imo employer, dito to siya masendan. And buto nga pag naanay pag mo-approve na ang employer, ano, naapod kay email nga madawat nga na-approve na ang imuhang retirement sa employer. Di pa na siya sa SSS, ha. Pag ma-approve na siya sa employer, sa mapasa na dayon na automatic sa SSS. Malinya na dayon na siya sa mga ipang evaluate ana siya. So kinahanglan balik. So gi-require gyud ma'am nga ang employer nimo member pod sa Na siya online. Okay. Member siya din, online pagit siya. Registrado siya sa online. Mm-mm. Ma'am, na pinahitabo na may mga instances nga nag-apply na ang inyohang member
for kanang retirement. Then dito ran niya nahibaluan nga ang employer dili pa siya wala pa siya naka-online registration, then ikaduha kulang ang ga-expect siya nga kumpleto na ang iyang ang iyang contribution kay ga-expect na siya kay sige siyang ga-deduct. Then it so happen nga pagtan-aw na check na kulang og month ang contribution niya. Naagi mga una-ana nga mga instances, no? Dahil, pero, mo-suggest ko kung nakita na ninyo nga na yung mga blanco-blanco or before ta mag-file o retirement, ato sa yung i-sure nga ang mga records na to is insakto, no? So, i-check in yung mga contribution abay mga bulan ng mga blanco. Kaya kung na yung mga blanco, requestan sa nato na siya nga i-posting. Kay kung mag-file kag retirement then ay hata mag-request for posting, mag-recompute na pud ta, ma-stop imong pension kay mag-recompute ta sa imong pension ana, no? So mas mo advice kung actually kapila na gid naman pud gibalik-balik gid nga before ta nga na ipang-file, ayuhon na gid nato atong rekordaan para dili ma-delay ato ang pag-file, no? So pag ingon ana pud nga nag-file na ka, then if ever di gid mo maiwasan nga na agi mga parang blanco-blanco sa imong contribution, pwede ra man gid gihapon ta na magpa-recompute. Pero kana lang mo ma-stop gid imong pension sa pila ka bulan nga ato ang gi-process. Nya murag maabot-abot ra ba pud gid siya og bulan kay katong mga contribution nimo unless na jud kay resibo na tanan. Dali ra. Pero kung wa kay resibo, mangayo pa ta sa employer, ano ba mag... So, medyo taas-taas pa siya nga proseso. Unsa yung action sa inyo sa inyo nga side sa SSS at sa employer nga naay mga wala nila nga limit ng mga contribution? So, ang sa SSS, if nakita na mo gyud nga, example na kay mga payslip, nga gididakan ka sa imuhang contribution pero walay resibo ang employer, pwede may mag-file og kanang complain, pwede may mag-file og kaso nila. Pero pinaka-worst sa ginang kaso, if ever di mo cooperate ang employer, no? Pero pwede may mag-conduct og investigation among tan-awon ang imong mga records. Ana siya, ma'am. So, pero sa inyo siguro nga side mo, no, tungod kay mura og updated mo tan-aw sa mga employers na nag-contribute, siguro diri sa Oroqueta City branch wala siguro kaayo. Oo, marag okay ra diri sad kay ma-monitor naman pud ang mga employers di ari niya. Pero nagi po yung mga instances nga naka-file na og kaso ang SSS. Nagal imi isa karon nga pending sa prosecutor's office ang iyang iyang kaso. So at least matabangan gid pud ang member. Nag-expect yes. Trabahoan nila, dayon ga-expect sila nga gihatag tungod kay nadidakan sad sila silang salary. Oo. So dakay gustong ipaabot nga mga reminders or note sa atong mga membro sa SSS. So katong aktong katong mo gisgutan is more like sa mga empleyado to siya. Pero kung kita self-employed voluntary wala jud kote. Kanang automatic regyud siyang i-process diretso, di na magig employer. Mas kuti magod if employed ta, siyempre mananghit pa ta sa employer. Ano rin, katupong additional day sa employer, kung nawala na ka sa imong, kung wala na kay hulog sa imong kumpanya for 1 year, dili na na siya pangayuan o katong certification gikan sa employer. So kung mag-file ka online sa SSS nga retirement, then wala na kay contribution na ng employer, what na y- di na namuagi sa employer, diretso na siya sa SSS. Inana siya, no? And ako lang pong amurag as pahabilin ano sa ato ang retirement is kato akong gi-mention ganina nga before ta mag-file og retirement, labi na medyo idara na ta. Di ko mo word sa di ko mo gamit sa word gatigo lang, no? Pero kung idara na ta, ato na yung subayon atong mga records, sakto ba itong mga spelling, sakto ba itong mga contribution, sakto ba itong birthday, sakto ba itong mga beneficiaries, kay para dili na ma-delay ang ato ang pag-process puhon kung mo-retire na ta. So, kuan lang, murag as a closing remark, gina-encourage na ko itong labi na o itong mga butang-tag na sa mga 50s na ang mga edad, niya, member mo sa SSS, kanang ipadayon ninyo og bayad inyo ang contribution para maka-retire. And kung pwede, dili na mag-absent og bulan para dili mairog ang inyohang retirement nga age. So, kana padayon lang ta, pero kung of course, imong ginatumapugo sa mga tao, kung di na gid pud kaya,
pwede man ta mo retire as lump sum, pero mo lang lagi na gamay ra ato ang madawat yun ikumpara sa atong pension. Okay, ma'am. Salamat kayo. Pero sa before day nato tamo end, basin, dili lang siguro nato kalimtan o unsay mga requirements para sa manual submission. Basin na ay gustong mag-manual submission sa inyong report. So, katong mga nangutan na unsay mga requirements, sa online, walay requirement. Katulad yung bank account. Bank account rin ang kinahanglan sa online. Pero kung manual ta, syempre kung akay anak na below 21, kinahanglan may og birth certificate sa imuhang anak, dili kinahanglan nga PSA, importante na rehistro siya sa registrar o dili late ang iyang pag-rehistro sa birth certificate. Na apoy marriage contract na kinahanglan nato i-attach. Kasi maura gyapon, dili kinahanglan PSA, basta dili lang late registration. Then syempre, kinahanglan mi sa imuhang picture, kinahanglan mi na kay form nga fill-upan, then kinahanglan mi sa imuhang ID, xerox sa imuhang ID, pati sa imuhang xerox sa imuhang ATM, ana siya. Usa na siya sa mga basic na mga requirements. Then, syempre, kung main worker ka, dapat natay itong job description, yun na, then kung naapod kay loan, katong statement of account sa imuhang loan, motok po atong i-attach. So, muna siya basically mga requirements. Okay, dahan kayong salamat, Ma'am Leigh, and I hope nga nalandagan ang ato ang mga kaigsuonan, mga member sa SSS.